Giba na ba nang maabot sa 10,000 ka mga pasahero ang mohugop sa Cebu South ug North Bus Terminal. Sugod ugmang adlaw gumikan sa long weekend. Subay niini ang kadagkuan sa terminal nangandam na usab sa pagdagsa sa mga pasahero. Matod sa manager sa duha ka terminal nga si Carmen Quijano, iyan ang gipangatagan og instruction ng iyang mga Blue Guard sa pagmabinantayon gayod sama sa ilang gibuhat niadtong Semana Santa o sa ubang espesyal nga okasyon. Wa ra hinoy augmentation sa kapulisan ang gikinahanglan sa duha ka terminal. Sangnit paigo ra ang ilang mga security personnel sumala ni Quijano. Sama niadtong Semana Santa, giawhag niya ang mga pasahero nga unta likayan ang pagdala og hayupan. Sama sa manok kay daghan gyud ang mga pasahero hilabi na mga langyaw ang moreklamo kalabot niini. Mas may usab nga biyahe nga menos ra ang bagahe aron mas komportable. Ni kontra gusto anak. Por favor, og doon nila okasyon. For the reason nga manimaho magud na labi pag sasakyanan nga dili aircon, more ng aircon. Pero usa ka manok ra dili katong daghan. Di mo pwede yun. Ambot lang ba okay ba na? Pero wa may nagdasad siguro sir kanang kan digi og daghan kaayo nga kuan oy manok ang ilan dan tangsar gid gabok pero manimaho magud na. How do I know? Nga kanang manukang gidani mo wa na magpupo. Pupupo man gid ang manok di man na mananghid. Okay. Not like anang mga iro nga dunay diaper. Oh. Samtang gibutyag ni Quijano nga nakadawat na siya og positibong kalambuan sa Cebu Police Provincial Office kon CPPO. Kalabot sa iyang request nga mga police personnel nga regular na nga i-deploy sa South Bus Terminal. Gipasabot ni Quijano sa publiko nga kung mahinayon gyud kini, dili angay mabalaka ang tanan sa kanunay na unya nga presensya sa kapulisan sa terminal. Sanglit igo ra kini nga mahimong kaabag sa mga Blue Guard. Nasayran nga unom ka mga police personnel ang gi-request ni Quijano gikan sa CPPO nga regular na nga mo-duty sa terminal. Wa ra hinon makita ni Quijano ang panginhanglan sa presensya sa kapulisan diha sa may South Bus Terminal. Sanglit anaa ra man kini sa propiedad sa usa ka mall. So kay kung itagaan gyud gid aton kung unsay needs sa terminal. Kay tuod atong panghitabo nga dunay kanang sinubagay sud sa SBT, and I think dili na to mausab. And I know di gyud kausara gyud itong hitabo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.